last question. Last question. Okay. Matod mo ang CFD bilang si Paul di ka mao mamakak. Unya naghimo dai siya og tima nga bakak. Husto ba ang amo ang pagsabot nga naminaw karon nga si CFD dai ka bakakon? Husto mali tubag. Tubag. Ang bakakon ang 7th Adventist Church sa inyong claim nga apil mo ang turgo. Mao nang ako nang isupa kay bakak na kay inyo nang posisyon kay ang kamatuoran Brad Peter Levitico 11:1-2, Israel ang itugo, Deuteronomy 14:2-3, o sa kakatauhan, mo nang bakak ang inyong claim nga nag-appeal-appeal mo, mo nang ingon si Mr. Laig nga ni-appeal na lang ni Brad Paul. So, kung nakasabot ka ang Mr. Peter, kanang mi-appeal, nga no, mo-appeal pa man ka o appeal na daan ka. So, wa mo, appeal mo nang bakak ang inyong pagtulunan mo nang gisupak na ako na din eh. Inyo man ang posisyon, ako nang ipaprobe. So, na-probe karong hapuna nga bakak dahil na. Mismo okay, dagang. Mga ngabil ni kini Mr. Laik. Kinahang salamat. Pagkawat. Kinahang salamat, Robert. Israel baka. Mingon sa hintil ko. O, kung Israel ang gisugo, di ba kay appeal? Amo nang may appeal na lang ni Brad Paul. So, klaro na kung intelihente ta nakasabot ta unsay mi appeal o appeal na nganong mo appeal pa man ka kung appeal na daan ka. So mo nang wa mo appeal mo nang bakak ang inyong doktrina nga appeal mo gitugo ang ito mo Israel matod sa Biblia. Mo nang problema nino asa mo ebidensya nga appeal mo dito sa gitugo. Gitin siksik dragon mo nitong ha. So wa mo appeal asa man ang possibility nga naka-appeal mo. Mo nang atong gidebatehan og okay, so Bro John, si Jerry Laig yata ang motubag. Bro John, go ahead Bro John. Sige, sige. Okay, maduwag akong kingog na Brad. Klaro kayo, klaro, klaro. Okay, dagang salamat Bro, Roland. Og Brad Jerry, dagang kayong sa main hapon dia. Og katukang Brad Paul. Brad Paul, congrats sa imuhang kalampusan karon. So ang akong pangutana kay ang atong topic o inyong topic karon, mao man ang Levitico 11 o ang Deuteronomy 14. So ang akong pangutana dire ko sa Deuteronomy 14:23. Nag-ingon din sa Deuteronomy 14:23 nga kan-a ninyo kini uban sa bino o salana ingon man usab sa mga panganay sa inyong mga baka o mga karniro. Ang akong pangutana, gituman ba ni sa mga Seventh-day Adventist? Okay, atubag, tumanon basta isugo. Pero wala isugo, dili, tumanon kay aktual magunang pagkasugo nga ipakaon. Muna nga, pag moingon ang Ginoo nga kauna na ninyo, aw kauno na to kay sugo man na, dili man na kay atong sugo sa Biblia sa Dios man nga sugo Brad John. Muna nga tumanon gyud ang siya basta kay sugo unta pero wala punta sugo ang wala po sa Biblia aw dili punta. Sunod pangutana. Okay, salamat kay Brad Jerry no. Kanang clarification lang dili ni ingon sunod nga pangutana. Ako lang ni iklaro nga ang giingon man gud dinhi nga appeal ang bino ni ini. So ako ko like clarification lang nako nga karon di ang panahon na nagtuman mo nga naginom na mo mga bino karon. Yes, basta bino nga kanang gitawag og dili makahubog kay duha na ka klaseng bino, unfermented og fermented. Kanang unfermented mo na gisugo na sa Biblia nga ipainom na siya kay tambal mo na. Pero kanang mahubog, magligid-ligid, mahulog kas kanal, wala mi ana. Ang amo kanang mga Diyos, mga limon Diyos, wine ang tawag ana sa Biblia, wine gihapon. Muna nga, okay na sa amo, Brad John, okay na. Okay, okay. Sunod pangutana, ikaduhang pangutana na ko. Kay, nag-ingon man mo nga, appeal sa, ang Seventh-day Adventist, appeal sa gisugo. Karon deklaro din he sa Salmo 147:19-20 nag-ingon din he nga gihatag sa Israel lamang ang iyang mga kasuguan og wala kini gihatag ngadto sa laing mga nasod.
ang pangutan na nako, tinuod ba ni nga wala gihatag ngadto sa lain? Sa sinugdanan, tinuod na, sa sinugdanan wala gihatag. Kay wa pa may labot ang hintil anak Brad John. Apan sa dia sa episo gagisgutan ni Brad Paul nga nahiusa na ang hintil, labot na sila sa kasuguan sa Dios kay nahiusa naman sila. Apil na sila sa sugo sa unang gingit-ngitan pang hintil. Walay kabuot unya gahig ulo sumala sa episo 4:16-18. Mao na nga wa sila labot kanang mga nasod nga way labot. Apan sa dia nga ilang bigit na ang mga katawhan sa nagkanilaing mga nasod, nakaapil na sumala sa Lucas 24:47 nga iwali ang may balita sa tibuok kalibutan. Muna nga nakaapil na kay gisugda na magwali. Apan sa una, sa ilang panahon, sa Israel pa lang to. Pero sa atong panahon karon, apil na da kay ginikuyanap naman ang mensahe. Sunod pangutana. Ako, before ko maadto sa ikatulong pangutan na Bro Jerry, ako lang i-clarify lang nako, no? Kay ang tema manggod, nag-ingon manggod diri, sa Levitico 11 o sa Levitico 14, apil ang Seventh-day Adventist na gisugo. So, giklaro, no? Sa Levitico, sa ito pa, sa unang panahon pa ni. Sa unang panahon pa ni. Unya, karon, gihisgutan din ni sa Salmo, Sinto Kurete City, 1920, nga wala ni gihatag ngadto sa laing mga nasod, gawas lamang sa mga Israelita. Muna nga kong pangutana, kay ang imong tubag murag lai man, nga niingon naman ka nga sa una wala pa apil, nga karon inyo nang giapil. Muna akong ipaklaro gyud nimo before ko muadto sa ikatulong nga pangutana. Okay, klaro ha. Kanang mga sugo sumala sa Deuteronomio 4, tugo na siya, ang tanang makabasa na apil sa sugo, kung sugo sa Diyos. Mauna nga, pag-ingon sa Diyos, dili mo mangaon, ang tanang mabasa na, muapil gyud. Kay kung mag-klimta nga katawhan sa Diyos, unya balaan, muapil gyud ta na samot na gyud nga nalukop na ang minsay tibuo kalibutan. Mauna, muna'y pamahayag sa Seventh-day Adventist, bahalag di nyo madawat, basta kay maunay among baruganan nga unsay nasulat nga balaod sa Ginoo, basta lang para kaayuhan sa tao, amo nang tumanon kay naa man na nakasulat sa Biblia nga angay gyud tumanon ang naa sa tibuok nga Biblia ang pulong sa Dios. Roma 15:4, gisulat ang kaniadto aron sa paghatag kanatog paglaom kalipay aron kita maluwas. Mao na nga apil ang Seventh-day Adventist ana kay nagbasa naman sa Deuteronomio ug Levitico. Sunod pangutana. Okay, daghang salamat, okay. Bro John. Napaisa, bro. Bro, isa pa kay duha pa man pangutana. Ang last nako nga pangutana, kining gihatag ni Hesus Kristo nga pasumbingay diri sa Mateo 13. Sa Mateo 13, nagpasumbingay siya sa mga sa kaumahan nga adunay sagbot. Unya, miingon ang kadtong mga sunugo, mga sulugoon, nga sir, musugot ka ba nga amo pangibton ang mga sagbot? Og miingon ang hari, ayaw ninyo og ibta, kay basin unya muapil unya ang mga trigo. Karon, ang pangutana sakto ba ni gang gisulti nga ang kadtong wala sugua dili gyud mo apil og ang kadto rang suguon maulay mo apil? Mao na nga kung pangutana diha sa Mateo 13 nga ang dili suguon wala dili mo apil, sakto ba ni siya ang gisulti dinhi? Sakto na kanang pagsugo sa arka di man ato, pero og kanang mga may tungod sa may panglawas gisugo nagbalik sa bag-ong tugon, 2 Corinto 6:17 nga di natapay kapon sa mahugaw. Muna nga, apil kita ana kay kanang Biblia para manasa tanan. Lisod po niya sa dili pagkaon o di mimukaon, mukisikisi mo o labon baka kanon o kira sa inyo nga sugo mangyapon na sa mga sa Hudiyo.
mo nang unfair kay na nga inyong gibuhat nga kundi may mga on musupak mo kay sayop mi pero mga umog baka wa mo gid mi musupak ana nga balaod mangyapon sa Israel nga mao ninyong kanon baka karnero kanding mo bana unya sige mo kaon ana wa mangani mi musupak o garon og di mi mga on dibatiho ninyo hatag mo tima ana mo na nga giklaro na mo nga kami mao ang nagbasa sa Biblia unya kay ipasunod man sa katawhan sa Ginoo kay kita karon mga modern Israel aman ah, dayta kaliwat di ay kaliwat man kita sa Israel alang na natao lang tas liki nga kawayan gikan kita sa mga Hudiyo oy gikan tas mga Hudiyo kay wa may lain nya to nga mga kaliwat lisod man nga naglahi ta din he kaliwat yun ta ni Adan hangtod sa panahon sa Israel hangtod sa panahon ni Abraham Abraham Israel kaliwat na nato kita mo gitawag karon og modern Israel mo na sa libasa mo nang mabasa sa Roma 3 at 29 nga mga Hudiyo kita sa kasing-kasing mao na ang okay. Gitasabot daghang salamat brother John Alcordo antod sa sunod higayon na pod bro nga pag-apil-apil so karon mga kaigsuunan mo pupadayon ta sa final stand basig natingala mo nga nung si Jerry Laig na karon ang nibarog. Ato lang i-announce sa itong mga naminaw karon nga ang atong igsuon nga si brother Doc Laig, Blasito Laig katong namahayag ganina naa sila manggod naghatod og patay so naghatod og patay para ilubong no basig kahiyon ana nga ona nga nag on driving na sila so nya lisod na pud ang signal ni Doc Blasito Laig so far na naman ta sa final stand mo proceed na lang ta karon sa atong final stand. Daghan kayong salamat kaninyong tanan sa mga nangutana o nag-apil-apil. Daghan kayong salamat. So karon mo ato ta sa final stand karon sa muna og hatag ang final stand ang negative nga usa ka head servant sa Catholic Crusade Ministry. Brother Paul San Pablo Alima, aduna kay 5 minutos sa imong final stand or conclusion. Go ahead brother kung ready na ka. Okay, salamat brother Parge. O salamat sa mga gusam ko po no, sa ilang mga bulawanon ng mga pangutana. O salamat po kang Doc Blasito Laig no, sa among pagbaluay sa mga pangutana tubag o kang Brad Jerry Laig po na may makatag sa ato nga summary kung conclusion sa atong 5 minutes. So, ngano man nahitabo man ang debate kay kana man gong proposition mo na posisyon sa Seventh Adventist nga apil pod sila nga gisugo dahil katong nangutana nga bakak na aw inyo man ang pagtuo mo na ang magisupag na bakak na pinagi sa pagpresent na mo nga sa Deuteronomy kapitulo 14 usa ka katawhan ang gisugo. Dayon libuto sa unsa man ang katawhan mao nang Israel. Mao nang sa Salmo 147:19-20 mao ni atong mabasa. Buhatag niya ang mensahe ngadto sa iyang katawhan ug ang iyang mga balaod ug pahimatngon kang Israel. Wala niya kinibuhata sa ubang mga nasod ug wala sila nasayod sa iyang mga balaod. So kadtong balaura para to sa Israel. Og wala tabuhata sa Ginoo para sa uban nga mga nasod. Pero kanus aman nga naka-apil ang kubag ni Mr. Laig kaganina sumala sa klaro niya nga pamahayag, wala man gid daw sila i-apil diha. Historically, wala man sila nag-exist dito. So, okay man siya. Og wala koy supak ana kay tinuod man pud ra nga wala pud sila dito. So, usa na ka matuoran kung atong isumarize, isa na sa number one ebidensya nga dili ka mo ang gisugo. Ha? Kay wala ka man mo dito. Mo nang musunod to sa pangutana, kanus aman mo gisugo ana. So ang Sabadista 1863 prior to that according sa mga evangelist, wala pa man daw sila nag-exist. So sa ato pa din kita mo musugod sa 1863 hangtod karon kanos aman mo gisugo sa Ginoo? Gipangutana nako ganin na si
Mr. Laig nga unasa man day kagikan katawhan dito bag siya nga sa hintil. To sa ato ba wa kay appeal dito sa Israelita kay ang gisugo dito sumala sa Biblia kung mag-study tag Bible ang gisugo dito Israelita man karon kay di man day ka Israelita kuan man day ka hintil wa kay appeal. Unsa iyang tubag? Mi appeal na lang mi Brad Paul. So kana gong word nga mi appeal, that is an admission nga wa moy appeal. Imo ra man ang pagbuot nga mo appeal. Ang atong tema klaro. Pamatud ang nga appeal ang 70 Adventist sa gisugo sa Deuteronomio 14 ug Levitico 11. Karon kami angko naman si Brad Laig. Nawa sila'y appeal kay dili man sila Hudiyo. So klaro nga kung atong gamitan og intelihente nga panabot, pilde si Laig. Nganong pilde man? Na-admit naman siya nga dili sila Hudiyo, hintil sila. So ang gisugo ang hinti ang Israelita. So pilde na daan siya diha para kay Riyad. Mao nga para makalusot kuno siya, kay wa man lagi sila'y appeal, migamit siya sa phrases nga mi appeal na lang mi Brad Paul. So ang pangutan na nganong mi appeal ka man kung appeal ka na. Naruha daw nato na nganong mo appeal ka man kung appeal ka ng daan. Mi appeal ka tungod kay wa kay appeal. So mao na ang kamatuoran. So dili man ang among topic nga pamatud-an nga mi appeal ang 720 sa gisugo kay kung mao pa na adaog si Mr. Laig kung mao na ang proposisyon. Pero lahi man ang proposisyon nga gisugo man sa Dios og sa akong pag subay-subay ikot-kot nako ang possibility nga sila gisugo wa gyud intawon sa ka-pray ba gisugo. Mao nang makaingon ako nga napalpak intawon ang atong mga kaigsuonang sabadista sa ilang gipatuo nga apil ko no sila sa gisugo. Mao nang kamong tanang naminaw tayon ra man sabton nga dili dai sila gisugo, mi appeal na sila. So naaman tay pangisip bisan grade 1 makasabot man ani nga kanang word nga mi appeal wa gyud kay appeal kay kanu mo appeal ka man ng appeal na daan ka. So masabot na siya. So klaro nga way na pabarog si Mr. Laig og napalpak siya sa iyang at least duha ka pagpabarog nga wa gyoy pundasyon og tama siya sa usa ka langgam nga nagkapakapa gawa gyud hintawon kahibalo asa siya motugpa. Sama siya sa eroplano nga wa gyud kahibalo kung asa siya mulanding. Sama sa barko kami lawig nga wa kahibalo kung asa nga pira siya mudunggo. Mao nang miingon na lang siya nga mi okay time. Daghang salamat. Time. Oh, God bless kanatong tanan. Daghang salamat igsoong Paul Alima, gikan sa Catholic Crusade Ministry, sa imong final stand karong hapuna. So karon muadto ta karon sa affirmative. So ang muhatag sa final stand or conclusion karon ang proxy ni Brani Doc Blasito Laig ang iyang igsuon. In behalf kang Doc Blasito Laig, Brother Jerry Laig, aduna kay 5 minutes nga final stand. Go ahead, brother. Thank you very much. Thank you po, dear Brad Paul. Sa ngalan ni Doc Laig, diha magigko na minaw magigko. Sakto man sa bang iyang pamatuod kay afirmatibo lagi, kay di man takabuo sa afirmatibo. Ang negatibo, igot na magigod mo supat. Unya, nangayo og mga facts, mga kamatuoran. Ang usag yun ini, nga nung appeal ang 70 Adventist, kay ang Biblia, Brad Paul, gituga manggod, gituga ang tibuok kasulatan. O niya, nag-ingon pa ang Roma 15:4, gisulat ang kaniadto aron sa ato karon makabaton kitag paglaom. But pasabot, apil gita na. Kay wala man na giingon nga kung exclusive lang sa mga Hudiyo. Okay, bro, Jerry, na nakabalik si Doc. Doc! Nagsaysay na rin ako. Perti gana, perti nawala ang kwan. Okay, nawala ang signal kalit. Okay, so, Doc, naa kay 5 minutes sa final stand. Final stand na ta, Doc? No? Ah, final stand na ta? Oh, gisalo unta ni Bro Jerry. Mayo kay nakabalik pa ka.
Okay, okay, so go ahead, bro, Doc. Ay, mga kagilaan, nakabalik ang atong ano, official debater karong hapon. Doc Blasito lang sa iyang final stand. Go ahead. Nawala ko, Sigil. Okay, nagasalamat. Mga pinalaga makaigsunan, ang tema nga atong gisaluan karon uban ni Brother Paul, kinilagi pa matudan nga apil ang state church, gisugo sa Dios sa Levitico 11. Ang Levitico 11, Deuteronomy 14, nagisgo ta diya sa mga gidili sa Dios, yung mga pagkaon, nga pwede lang gikaon sa mga daot katbang nako nga si Brother Paul. Pero ang giingon din sa Biblia, nga akong gipamatul ng apil, nga nung na-apil, sa maong sugo, tungod kay, hindi naman may mga on. O niya, bisan pa ang libro sa atong higala, libro nga nagpamatuod, nga hangtod karong panahuna, ang baboy, dili gyud siya dapat kaunon. Libro na nas Katolik, nagingon. Ako basaw na? Nagingon dali. Culture. Ngayon na pa may objection? Rules and agreement nga Bible only references not allowed. Okay. Hindi okay, kaya ako maling last time, bro. Debate nga na ay referensya. Pero na may rules nga nag-govern. Okay, okay. Sumala sa Biblia lang ta, Doc? Doc, sumala sa Biblia lang ta, Doc? Mo go ko sa kuan, Doc, sa hansa. Sige, salamat. Sukad gini na, wala man niya, inigamit o referensya ang atong iksoon. Okay, Doc, go ahead, Doc. Okay. 3 minutes and 34 seconds. Di siya musugot iksoon, higala nga gamito na ko ng libro nila, nga nag-ingon ang ilang libro, nga hangtod karon dili gyapon ipakaon ang baboy. Nya aritas Biblia. Sa Biblia, nag-ingon ang Biblia. Isaiah 66, 15 nga 17. Ang nagpadayon sa pagkaon anang unod sa baboy, dauban. Patyon sa Dios pinagis kalayo. Nagdala siya gispada kalayo nga iyang ipatay sa mga taong nagkaon anang gidili. Iyang gidili. Og imong sabton pagayo ang 14 nga siya. Ikaw akong katawhan nga balaan pinili. So kung dili ka mukaon og unod sa baboy mga pinalagay kaigsoonan, katawhan ka nga pinili sa Dios. Bisan pa anong panahon wala ka. Nga naman, kay mimong gituman ang sugo sa Dios. Ang sugo sa Dios ngon, katawan kang pinili, dili ka bukaon o mga butang dilumtanan. Unsa ning butang dilumtanan? Baboy dilumtanan. Ingon pod ang 4, kini maoy makaon ninyo. Unsay makaon ninyo? Baka, kanding. Gikaon man sa kong katbang. Balaod man sa una. So kung wala pa unta na, kung giwala na man ng mga balaod, di way kaunon bisag usa. Pero kini kaon pa man siya na, hasta baboy yung gikaon. Di mo doon nagpabili ng balaod nga dili ipakaon kaya doon na pwedeng kaon. Karon, nga nung na-appel me, kaya wami mi kaon. Klaro, anak. Nyamingon siya, yung gigamit ni Episodos 15. Wa siya kasabot in sa inaas kasubuan sa Episodos 15. Muna magdebate tag-usab unsa ng Episodos 15. Anong katudluan ka lang, Brother Paul? Unsa ng Episodos 15? Ha? Karon, matudluan tika. Matudluan niyo, wa ko'y napabarog. Ganina rin ni Barog. Wagi ka musupa ka ni. Kaya ingong ka, di ka musupa, kay bahala namin sa mua, kay amo ni gusto. Kung muapil ang isli, magbuot na ika. Kung muapil, may ala. Ayaw pagbuot sa muapil. No? Or ni-apil, kay imong ikwala ka, namang pulong apil. Kay apil lagi. Apil bitaw me. Nga nung apil me, kay wa mimikaon. Na? Wa mimikaon sa gidili sa Dios. Pag mutaas inyong dugo, apil po mo, ana. Kay mo ingong man, doktor, ayaw kaon, ana, Paul, anang baboy. Maka-apil na pugkas balaod, nag-ingon ayaw kaon. Levitico 11, Deuteronomy 14. Kay, di na po kamukaon na na. So, usbon ko, katawhan nga pinili sa Dios, giawhag nga dili pagkaunon sa mga butang dulumtanan. Deuteronomy 14:2-3. Ang mupadayog kaon, di sa ingon ang Ginoo, dili pagkaon, mupadayog nyo kang kaon, patyon ka sa Dios, sumala sa Isaias 66:22. Ang 66:15, paingon sa 17. Patyon niya ang nagpadayon o kaon niya ang iyang gidili. Bisag iyang gididaan, mukaon yun. Mahinaot kong masabta ni mo ni Brother Paul kay nagtuon magkagbiblia. Sabta pagayo ang nasulat sa Biblia. Kaya alon, dili tamahinto pawak niya ng atong kaugalingong interpretasyon. Doon ay interpretasyon ang Biblia sa iyang kinaugalingon ng interpretasyon. Dili pwede i-interpret sa tao.
ang Biblia nagisgot niya na busa atong sabton pag-ayo ang nasulat diha sa Biblia. Usbon ko, napamatud-an gayud ang tema kay wa na nimo supaka. Matud pa nimo di ka musupak ani kay di ka magbuot pero basta di lang kay appeal. Wa gyud may interest nga i-appeal ka. Pero sultihan ka na mo unsa ang tinuod. Okay, dagan time. Salamat siguro. O, dagan salamat sa akong katungkali, Brother Paul. Salamat kayo sa ato ang friendly discussion. Kumbati, okay, diraso na to ha. Uy, labot ang kurason na to. Correct, correct, correct. Salamat, so, dagan kayong salamat. Dagan kayong salamat, Doc Blasito Laeg, sa imong final stand nga karong hapuna, gikan sa Seventh Day Adventist Church, usa ka defensor Adventista. So mga kahigalaan, ang kini diri natapos ang atong mga atong debate karon. So congratulations, yeah. Brother Paul og Doc Laeg sa inyong maginoo og friendly debate. So unta mapanag-ingnan kini sa atong mga uban pa mga debaters nga mga init og dugo, no? So mukalma unta sila para makita nila unsa ang religious essence sa maong debate. So ayaw kalimot mga kahigalaan, kalma lang, no, kay naay debate nga pertigyong inita, pati ang moderator mukunot na lang ang agtang kay nadamay sa kainit sa ulo, no? So mo na nga unta padag-ingnan ninyo mga debaters nga kalma lang. Do it in a professional way, tapos ang religious essence dapat magpermanente. Bro Jerry Laeg, kun sa atong Bro nang ipaliog ko ni Kinit Bustamante nga address puro kamatuoran. O unsay ko anya kay nagpakita man to gani hadre basig na may connection. Okay. Sige bro, ato na lang gisangat pero sige lang ato na lang ipalo up saya ha. Magpatabang puta ni Bro Paul, no. Para kang Bro Kenneth Bustamante pero last na ko nga imamat saya ha si Bro si Pastor Bacalaris Manggod ang iyang nakuan pero mo na gusto pud niya nga muribat or ang motivate siya si Pastor Bacalaris. Pero sige lang, ato lang istoryaon si Bro Kenneth. Okay, so daghang salamat mga kahigalaan. Ganina niabot kita more than 100, naa kita sa 112, pinakataas na to ang viewers sa since sa history sa puro kamatuuran sa mga debate. O congratulations, daghang kang salamat Paul, daghang kang salamat Doc Laeg sa inyong pagdala, paghatag og mga mensahe karon. Unta mo tok ibalik ko nako panag-ingnan unta ni sa mga nagsugod nga mga debatedor o mga debatedor nga nagbukal ang dugo. Okay, so na pasalamat sa ta, bro. Doc Laeg, basig na kayo pasalamat ang Doc. Okay, salamat kayo sa tanang support sa atong mga pinalaga makaigsunan sa mga pagampo labaw sa tanan. Salamat usab nining ako ang amigo Brother Paul Alima sa iyang kalmadong mga mensahe. O salamat kayo sa 3M Media sa ilang support. Sa SDOFW, pinanguluhan nilang Ma'am Jira, Alma, NN, Janice, o kinsa pa itong uban, Josephine, o sa uban pa na naasa OFW ang nagsunod kanunay, o daghan ang misulod ka ganina, no? Salamat kayo sa ganan, labi na sa pag-uting kay Skamatoran, akong utol na apod, salamat kayo ito na ninguhog yung ka, may supplier ka kadali. Okay. Mura kag si kwa, mura kag stalwart ni supplier niya gikutawag na yun. Okay, so daghang salamat igsoong Doc Laeg sa imong time, bro. Brother Paul Alima, mudahan kayo salamat, Brad Roland Park, sa imong lindot po nga pag handle sa atong debate, no? O sa mga Laeg brothers, daghang salamat o God bless o hinaot nga starting din sa atong educational debate nga makahatag ta og edukasyon sa mga viewers lang po nato ang mamalandong sa atong gipresent ng mga kamatuoran o mapangatarungan. So I hope amo mong i-pray, part mo sa amo mga prayer nga mahimo ning avenue sa atong pag-discuss sa mga pagtulungan between Seventh Adventist o sa Catholic Church. So, God bless natong tanan o dalaygon ang Ginoo. Daghang salamat, igsoong Paul Alima, sa imong pagpasalamat. No? So, si Baybayi na po ninyo next week, no? April 3, I think, ang schedule ni
Ma'am Maria Balog o ni Ma'am Susan Patiño Cueve, I think 7 p.m. Maghatag lang may announcement, ana. So, atangi lang, paki-subscribe lang po ang Pro Kamatuuran YouTube channel kay kaninga debate. Ato kaning i-upload dito para sa mga kaigsuunan na to nga dili pwede accessible sa Facebook, at least na ay YouTube. O ang paguting kay sa Kamatuuran po ni Brother Jerry Laig, dalikyate po ninyo mga kaigalaan, subscribe po mo, suporta po mo. Kay mauragya po ni ang setup dito o ang purok ang tawagan ni YouTube channel ni Brother Paul Alima, ang Crusaders. Unsa kada ito, Bro Paul? Crusaders Ministry ba to? Crusaders Channel. Ah, Crusaders Channel, no? Sa pura YouTube channel, Crusaders YouTube channel. So maayong pagtanaw dai sa akong classmate, brother classmate na ko nga si Fernan Silva. Shout out dai ko si Muha dia, Bro. Okay, so hantod diri na lang tataman mga kaigalaan ug hantod sa sunod higayon na pod nga pag-uban-uban nato. Akong hangyoon karon ang negative side, brother Paul Alima, sa panapos nga pag-ampo. Okay, so mag-ampo tano sa mga dili Katoliko, irespeto namo nga di mo manguros, pero sa Katoliko manguros na. Sa ngalan sa Mahang, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Dalay gud ug mahigugmaon among Amahan, salamat kaayo sa kalinaw ug gugma nga mo'y naghari ang Kamatuoran nagpatigbabaw. Salamat sa mga listeners ug sa mga viewers, makatulog ko ug sa mga hinigugma namo sa kaigtuonan nga mga Seventh-day Adventist Church. Usa lang ang Ginoo nga among giilang ang kabarista o ang Katoliko, ang Holy Triune God. Busa kami igsuon diha sa Kristohanong pamilya. O mo kini ang pangandoy ni mo Ginoo. Ini ka pa sa kalibutan, Father, may Gudulan. O malipay kami, manuusa kami diha sa inyong simbahan ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. So i-bless ko sa Ginoo kining purok sa Kamatuoran nga mao'y nahimong avenue diin din discussan ang mga institutional debate na makahatag sa tinawang sa mga tao nga uhaw sa Kamatuoran. Inaop nila kini mahimong kasangkapan nga mayatakan ang makamatuoran nga imong gitudlo sa balaang kasulatan o sa imong sinuman. I-bless Ginoo si Brad Roland Pards, ang among moderator, and best of ang mag-igsoon nga Brad Jerry o Brad Dasito Lain sa ilang pagpagalagad nga mag-iusa kami diha sa mismong kapagwali sa kaluoy o gugma na imong gisugdan dito sa cross diin mibuhagay ang tugu o tubig. So salamat Ginoo nga namatay ka kanamo at tungod sa inyong pagmahal kanamo. Holy Spirit, ikaw ang nagiya sa imong simbahan. Salamat na nag-udan ka sa lunay. Among langit ng Amahan, salamat sa imong pagigugma o pagpangda kanamo na imong binuhat sa kalibutan. Kininto na namo mong pag-ampo amo kining ipasalamatan. Ipasidunggan sa ngalan ni Jesu Kristo, ubang sa Espiritu Santo, Diyos na upo, ubang kanimo angkot sa kalibutan. Himayang ang Amahan sa Anak, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa mga katuigan nga way katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Okay. Daghang salamat igsuong Paul og igsuong Doc Blasito Laig. Ini ang inyong purok chairman, manamilit kaninyo nga ang paghigugma, grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesus Kristo, iyan ang gibilin kanato. Ato kining puy-an kauban niya og dalaygon ang Dios. Prodeo et Ecclesia. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, Brother Parts. Salamat.